Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Tuan, mitaak na sila lapo kong yuta ang bruha. Kaitong sa lapok ni ining dapita. Asam kit ka na paingon ang bruha. Asam ni. Dili man ako maibot ang ako tiil sa lapok. Murag tunay nagpugong. Dili gid ako maisa. Wala rin na sanahan. At sa makaning nagunit sa kong tiil, ilang mas lapok. Kamahan ng perlas. Sunuga kung unsa magnanas ilahom sa kong tiil. Oh. Gamot sa kahoy di ang may gunit sa kong tiil. Kinahanglan makasunod ako sa barangan. May bubang muling ko na kadyato. Basta magagita ng mga kaway. Sagdi ko ni. Kay mao gina may tabo na ko kung magbuwag mis ni kay. Mura kog naibtan og tinai. Oh, Ha? sumpay nas kinabuhis ni kay na ko nay. Mao na ang rason. Siya ang umabot akong asawa. Oh, Unsa to? Asawa? oh, Paris ko ni. Kami ang Paris ba? Leading man ko niya, leading lead din ako siya. Pero nga nung ingon anak man imong naong, ha? Ayan lang pangutan na akong naong ni. Napaakan ko kwaknit mga nakwaknit na yung naong ko. May tambal niya ng imong naong to. Oh, unsa? May tambal sa akong naong noy. Wa magi makatambal ng perlas ni Nikay ni akong naong gani. Tinood akong gisulti to. Adunay gahong nga mas labaw sa gahong nga gikuptan niya ng nikay. Mato pa sa akong amahan. Sa wa pa kini mamatay. Gusto niyang kuhaon ang maong gahom apan lisod kuno kaayo. Unsa noy? Bisan ang gahom niya ng itong nga diwata. Dili makadaog batok sa gahom sa perla sa bukid. Oh, perlas sa bukid noy. Mao anang pangandoy sa tanan nga kamahanan dinhi sa kalibutan lampirong. Pero way usang nakapangahas sa pagkuha dinhi. Bisan ang mga kamahanang diwata. Diin sa kanang istoryahan noy. Diin naggikan ng istorya sa mga mahan noy. Siyang lolo sa lolo sa lolo. Uy, kadagkag kong lolo na noy. Lisod na ng kuhaon eh ay. Hinoon, mao nga gikalimtan na lang ka na sa akong amahan. Nibaw ka ba kung hay na may mutang ka ng perla sa bukid noy? Wa, Wasi klaro ni istoryahan noy. Kung pirminte tayo nga noy, wagi klaro noy. Hay, di ko na makitaan pero ano na ibawan man ni mo nga sa mga mahanoy nga perlas na sa bukid. ha? May nakasulti bagay sa mga mahanoy? Kung hain na dapita? Ug dakong posibilidad nga naa na sa bukid mo turok ang perlas? Gusto ka? Ang problema noy, kung haing bukira. Kay daghan kong bukid kini inyong kalibutan noy. Hain naman ang bruha. Wa naman siya sa unahan. Oh. May tunog sa lapok sa unahan. Kana na lang tunog sa bruha nga akong sunton. Kung sabsag kay tuyo inang bruha tini.
Magdali ko. Kinahanglan makapaduol ko sa bruha. Ibo, kung makuha na ko ng perla sa bukid, noy, gamana na ko na. O laki, ikaw ana ang labing gamhanan sa tanan. Ug tanan nimong gusto, ihatag niya ng maong perlas. Tanan yun, noy. Bisan mo sa? Bisag gupon pa nimong kinikalibutan na. Mahimo ka na sa perlas sa bukid. Oh, ayaw na sanang guba-guba, noy. Magkasata na. Way limitasyon ang gahon sa perlas sa bukid, Toto. Mao nga nag-apas ni ang tanan. Apan way nakabalik sa tanan ng ita, ini. Patay. Nilisog yung gini na kwaon, eh. Ano ka magpaabot sa Reyna? Gagang! Sil mo ka na nga, may gwapo na! Magkampo ta din eh! Sige na mo! Liyok na mo! Patay! Nangaa sila sa tungtungod na magkampo, eh. Di lang kita maglihog din sa ibabaw, Toto. Madugay ka ta dinahil mo. Mag-agad kita sa Reyna! Noy Andoy! Ang traidor nga nuy Andoy, ay. Uy, makaputong sa kabalimbing ining tawana. Hupo! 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 To! Ari, Ay pagsaba. Biya nga sila din sa itong naimutangan. Ang sanoy? May alam nagkabaga ang mga pateng kahoy ining pateng yuta. Oh, to arang bruha sa unahan. Paspas yung naglakaw. Kinahanglan masundan tigit siya kung asa siya paingon. Uy, noon sa mga kahoy ining tapita. Muri manog manglihok inig-agi na. Muri sinig mulikay na ako. Ang mga gamot sa kahoy. Inanay nga mo iway. Nga naman kani. Ang perlas ka sa kumpulis ang ilagay katlukan. Hain naman itong bruha. Huwag naman sa anahan. Ang iyang mga tulog. Naara kutob sa unahan. Ay, unsa man ang gisigihan ni Mughanga diya sa dakong kabatuan ha? Sa ibabaw? Noy Andoy? Ay, mura man og nakakita ko naglihok. Naglihok? Usa, tao ba sa imong tanaw? Ha? Oh, ay, dilis mo na ako maklaro. Basta kay mo dunay naglihok diya sa babaw. Mao ba? Aw, kasayo na aron mahibaw na to. Atong susihon. Oh, O nganong miapas mo muna mo dinhi sa utlanan sa patayng yuta? Ha? uy, nganong mga amang man yung mga sundao nga atong da. Hoy, ay mo pagbuot ha kung ani mi dinhi maghuwat sa Reyna. Hala, sige. Ay, hala. Misig niya siya nga, pabalikon ta dito sa kakahuyan, ilmo. Ay, paitan ni mo tanahan. Kamoy balik dito. Ay mig sa muka dinhi ha. Sige na, lakaw na mo. Lakaw. Kada. Surrender lagi sila sa kagahi sa imong ilmo. Oh. Hoy. Hey, ilmo tawag. Ang akong tiil. Oy, Noy Andoy. Uy, gibalikos lang sa kamot sa kahoy ang imong usa ka til. Hala. Hey, giguyo. Oy. Putla. Ay, Noy. Putla, gamot, putla. Wala. Nakawag yun sa gamot sa patayng kahoy ang tilin nuy Andoy. Tinuod ka dahil nga dili ta makasudya ng patayng yuta. Kay buhi ang mga gamot sa patayng kahoy. Balik na sa kakahuyan, dali. Wata ko ilmo. Hala, kakusog mo na ganang yung mga kananganoy. Piligroso ka dahil ang padulan ang patayng yuta. Aray, ay pangusi sa undong ganoy. Huwag ko mangilambot sa undunggan. Ay, Toto. Uy, unsa man na sa undunggan? Aray, gilusig yung may undong ganoy, sakit kayo. Kamay gamot ka na sa kahoy ka ng milosi ng undunggan, Toto. Putla noy, putla. Sakit to, eh. Wala. Naputo lang gamay gamot. Mura ba yung gamayng bitin ng gamot na naputol mo noy? Nagkisi-kisi pa.
Ha? Panuway kang gamuta ka? Sakit kayong dungga na? Ha? Naan sa mga gamot nga nangamang sa yuta. Oh, di siya dito makapaduli ng dapitan, oy. Dali! Adto tayo dito sa balilihan. Dali! Hain naman ang bruha. Hawa naman siya sunakan. Subayo na gyud ako kini mga tunog ba. Bahala nag-asa ni Paingon. Kinahanglan masundan ko ang bruha kung asa siya. Oh. Tara na sa unahan. Oh. Dakong kahoy nga buhi ka na. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!